Kumusta mga bata? Karon abli na usab sa klase. Ug atong pagasugdan ang unang pagtulun-an sa mother tongue. Bahin sa ako ug ang akong pamilya. Palihog kuhaa ang imong self-learning module. Ako ug ang akong pamilya. Sa in English, me and my family. Karon atong tubagan ang sulayi o pretest. Lingini ang letra sa hustong tubag sa matag pangutana. Okay, ablihan na ang imong self-learning module. Number 1. Unsa ang imong ngalan? Letter A. Ako si Tina Labra. Letter B. Unom na ko katuig. Letter C. Nagpuyo ko sa mambaling. Lingini ang imong tubag. Number 2. Pilaman ang imong edad? Letter A. Taga Tabada mambaling ko. Letter B. Unom na ko katuig. Letter C. Ako si Karen Luna. Lingini ang imong tubag. Number 3. Asa ka nagpuyo? Letter A. Ako si Liza Reyes. Letter B. Nagpuyo ko sa Mambaling, Cebu City. Letter C. Nagtungha ko sa Mambaling Elementary School. Number 4. Asa ka nagtungha? Letter A. Nagtungha ko sa Mambaling Elementary School. Letter B. Nagpuyo ko sa Mambaling, Cebu City. Letter C. Ako si Carla Reyes. Number 5. Kinsa man ang imong mama? Letter A. Si Lita Luna ang akong mama. Letter B. Unom na ko katuig. Letter C. Na ako sa unang ang-ang. Karon, tan-awa ang imong tubag kung husto ba kini. Number 1, unsa ang imong ngalan? Ang hustong tubag, letter A. Ako si Tina Labra. Number 2, pilaman ang imong edad? Ang hustong tubag, unom na ko katuig. Number 3, asa ka nagpuyo? Ang tubag, letter B. Nagpuyo ko sa Mambaling, Cebu City. Number 4, asa ka nagtungha? Ang tubag, letter A. Nagtungha ko sa Mambaling Elementary School. Number 5, kinsa man ang imong mama? Ang tubag, letter A. Si Lita Luna ang akong mama. Gusto ba ang tanan nimong tubag? Very good. Ato karong pagasugdan ang unang pagtulunan. Bahin sa pagpaila sa kaugalingon o introducing oneself. Ang atong tumong mao nga makapaila-ila ka sa imong kaugalingon ug sa imong pamilya kabahin sa imong pag-eskwela. Gilauman nga malipayon ug mapasigarbuhon nimo nga masulti ang tanang kasayuran sa imong kaugalingon ug sa imong pamilya. Mao kini si Roy. Sama nimo nag-eskwela usab siya sa unang ang-ang o grade 1. Ug sa ilang eskwelahan nakit-an niya si Tina. Atong paminawon kung unsang ilang gipanag-istoryahan. Maayong buntag, ako si Roy Reyes. Maayong buntag usab, ako si Tina Santos. Pilay mong edad? Unom na ko katuig. Asa ka nagpuyo? Nagpuyo ako sa Mambaling, Cebu City. Sama kang Roy ug Tina, aduna sab kay ngalan. Adunay ngalan ang matag bata. Ikaw, unsa ang imong ngalan? What is your name? Sama kang Roy ug Tina,
aduna sab ikaw adlaw na tawhan. Ang buwan, adlaw ug tuig kun kanus ka gipanganak mao ang adlaw nga natawhan nimo. The month, day, and the year that your mother gave birth to you is your birthday. When is your birthday? Sama kang Roy ug Tina, nag-eskwela usab kamo. Ang eskwelahan mao ang lugar kung asa ka nagtungha. Kinahanglan nga mahibaluan nimo ang ngalan sa imong eskwelahan. Ikaw, asa ka nagtungha? Where did you study? Sa pagpaila-ila sa imong kaugalingon, timan iang musunod. Gamiton sa pagsulti ang mga pulong sa pagtimbaya sama sa maayong buntag o good morning, maayong udto o good noon, maayong hapon o good afternoon, o maayong gabi o good evening. Dayon, isulti sab nimo ang imong ngalan o name, edad, your age, adlaw nga natawhan, your birthday, puloy-anan, the place where you live in, ngalan sa imong ginikanan, your parents' name, ug ngalan sa eskwelahan, your school's name. Pananglitan, unsa ang imong ngalan or what is your name? Ang tubag, ako si Tina Santos. My name is Tina Santos. Pila ang imong edad? O how old are you? Ang tubag, 6 nako katuig o 7 nako katuig. Or I am 6 years old. Or I am 7 years old. Asa ka nagpuyo? Where do you live? Ang tubag, nagpuyo ko sa Mambaling, Cebu City. Or I live in Mambaling, Cebu City. Kinsa ang imong ginikanan? Who are your parents? Ang tubag, ang akong ginikanan sila si Idel Santos ug Roy Santos. Or, my parents are Idel Santos and Roy Santos. Asa ka nagtungha? Or, where did you study? Tubag, nagtungha ko sa Mambaling Elementary School. I studied in Mambaling Elementary School. Karon, kahibalo ka na ba nga mo paila-ila sa imong kaugalingon? Mahimo ba usab nimo nga ipaila-ila ang imong kaugalingon? Sunda ang gisulti sa bata, sumpayi sa imong ngalan, edad ug pinoy-anan ang impormasyon sa ubos. Karon ipaila-ila ang imong kaugalingon. Pakuhai kini og video sa imong mama ug ipadala ni teacher. Sunda kini. Ako si Ella Santos. 6 nako katuig. Natawo ako ni adtong Enero 1, 2016. Nagpuyo ko sa Mabolo, Cebu City. Nagtungha ko sa Mabolo Elementary School. Ang akong ginikanan sila si Pedra Santos ug si Pedro Santos. Karon tubagan nato ang post-test. Kuha ang imong module. Lingini ang hustong tubag. Okay, number 1.
Pila man ang imong edad? Unsa man ang tubag niini? How old are you? Letter A. Ako si Karen Luna. Letter B. Unom na ko katuig. Letter C. Nagpuyo ko sa Mambaling, Cebu City. Number 2. Unsa ang imong ngalan? What is your name? Letter A. Nag-eskwela ko sa Mambaling Elementary School. Letter B. 7 na ko katuig. Letter C. Ako si Ana Reyes. Number 3. Asa ka nagtungha? Where did you study? Letter A. Nagtungha ko sa Mambaling Elementary School. Letter B. Nagpuyo ko sa Tabadang Mambaling, Cebu City. Letter C. Rita Gomez akong ngalan. Number 4. Asa ka nagpuyo? Where do you live? Letter A. Na ako sa unang ang-ang. Letter B. Nagpuyo ko sa Mambaling, Cebu City. Letter C. Nag-eskwela ko sa Mambaling Elementary School. Number 5. Kinsa man ang imong ginikanan? Who is your parent? Letter A. Ako si Carlo Reyes. Letter B. Si Fera Baya akong mama. Letter C. Natawo ako ni adtong Mayo 30, 2013.